Hello my higala, welcome to my vlog. For today's video is mga unta og sari-sari. Mga unta og lechon. Lechon niya ang kubal. Gamay ra kay kubal. No? Dayon ang akong napugkoy singan ani? Tempura daw ni. Na. Ikog sa kuan ikog lagod sa pasayan ang niguho. No? Na ako'y avocado, abot ni dito sa amo ang bukid. Dito ni gikan sa among bukid, so nahinog na gwapa kastanan, tanawa. Oh. Hingga pa pero ang uban na. Ako na lang siyang ibutangan og sugar no kay para ditso na nang kukaon. Sugar lang. Para wala na kuan, ditso na lang. Napakoy daghan dito, mao na lang toy akong blender. So mga unata, akong sausawan is mustard. May akong sausawan ani. So mga unata, akong karon pinailukot. Nauga ang lechon na ang tanis siya ang sabaw. Dili sa amo na inanindag lechon no, sa iskina. Pwede na ka makapalit og kuan gamay man. Tambal lang gusto mong kaibog. Namit ka timpla lang lechon. Nanapot ay andam rin nga kape. Black coffee.
Jasmine, nag-atang ulit ka dahil Jasmine sa yan na yung nag-atang dahil. Jasmine. Atang ang pagdagat ang kaahang. Nya, manginom sa tagkapi. No? Napay kapi. Black coffee. Ayan, no? Ano sila mga baby? Hmm? Mga baby nila. Ah, nagkaka na ka? Hmm. Ako ano eh. Ano na? Buka no? Pait. Hindi man. Diyan ako nakita. Dili. Jasmine. Nabuka itong avocado. This is not the proper entrance to the cabana. This is a window. I know all of it can be open naman pala. So technically it is a good way to go into the cabana.
So diri na lang ko to bakong video mga higala ko mga pagkaon. Wala na ko mahurot akong mga pagkaon kay busog na kayo nyo hang atsi. So daghang salamat. Until my next video. Bye.